Pilipinas, usa lang bay ang radyo. DZRH Nationwide at Radyo Natin Network ng Manila Broadcasting Company. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Serving the Philippines, Radyo Natin Nationwide. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugatun ta ang paglaong. Makabuhay nga adlaw aniano sa mga tong programa nga dalit kinato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Kini si Atiging inyong makauban para sa EXL Makabuhay Health Trivia. By the way mga friends, atong paghisgutan karon ang bahin sa chichirika isip halamang gamot. I'm sure daghan ang nakailan niini ang periwinkle kay maugyod ni ang sagad ginatanom sa daplin sa dalan, eskwelahan o balay tungod sa iyahang nindot nga bulak. Ang nagkalain-laing parte sa chichirika mamahimong kakuhaan og daghang klase sa kemikal o sustansya nga makahatag kining benepisyo sa kalawasan. Ang dahon adunay volatile oil, aldehyde og siskiterpenes, porphyral, sulfur ug lakip na vencamine, benpositin ug bencarosine. Ang ugat dunay serpentine. Ang dahon sa chichirika mamahimong gamiton sa pagtambal sa pipila ka balatian, diin ginapabukalan kini aron mainom ang tubig nga gigamit sa pagpabukal. Mamahimo usab nga pugaan aron nga mainom ang duga. Ang ugat sagad ginapabukalan ug dayon ipainom sa nagkasakit. Ang chichirika makaalibyo sa cancer, bulati sa tiyan, panakit sa kuto-kuto, diabetes, pagsigig bawas ug ang grabeng pagdugo panahon sa regla o ang gitawag nga metrorrhagia. Sa atong pagwalik hisgutan nato kini nga kondisyon ug unsa ang mga angay buhaton. EXL Makabuhay Plus for God's Glory. Nata karon diri sa Tagum City, Barangay San Miguel. Natay isa ka igsuon gagamit sa EXL Makabuhay nga magpamatuod nga epektibo kini o makagarantiya gid siya nga ang EXL Makabuhay grabe gyud siya ka epektibo diha sa mga sakit nga ilang gibati. Karon para mas maklaro nato unsay na experience ni Arlene Atrehenio. 38. Barangay San Miguel, Tagum City. Unsa to ang alibyo nga na benepisyo nimo sa EXL Makabuhay? Pero meron ana sir, kada mata nako sa buntag, kapoy man kulang na kong tulog. Nakadungog ko sa radyo kada 5:30 kang dokbray. Nag-inom ko so karon okay lang akong pamati, paminsargaan na pagmata. Okay na jud siya kada unsa man imong sakit ato te? Luya lang siya nga kulang man akong tulog. O nya murag duka pero paminte nya. Ang isa pod nako kanang akong pagbawas. O isa pod na nga ako ang mga ginabati nga tag 3 days, tag 4 ka adlaw. So pag inom na ako ana, mura na jud siya alibyo sir kay everyday naman ko gabawas. Unya ka ganin nate sa ato ganing istorya, di ba? Naka-experience mo day ang imuhang anak niini sa kaayuhan ug ka-epektibo sa tuang EXL Makabuhay? Oo sir. Unsa day gibati sa imong anak? Una dato sir, bali kanang gabi una, akong anak ga sigig hilak ngano maning bataan ni gipangutanan nako ningon siya nga sakit daw iihi. Gi kuan nato sa akong bana kay wala pa man may idea sir. O ko nga kuan sa siguro pa imno natog tubig. And then gibutangan niya og basa nga tela iyahang puson. So puno na relax ang bata, gabi na sir. Sa buntag abi na mag okay na tanan. One time ato na nga tumig downtown kay nami gipalit dito sir kay nihilak naman pud ang bata. So nagdali-dali mig uli kay gitawag nako sa akong bana naghilak kay ngano man kabi sakit ihi ni balik ang sakit. So naaman mi time naaman mi ato sa perpetual. Nagpalit kog isa EXL. Pila edad sa imong anak? 4 ka tuig sir, babae. Giunsa nimo ang pamaagi nga mapainom to imo ang bata? Ininit nga tubig sir, 1/4 sa glass and then tunga sa kapsul. Then gimix na ako to siya so init-init pa. 2 ka kutsara akong gipatake dayon siya. 1 ka baso nga tubig. After ato sir nakaihi ang bata daghan kay tin-aw nga ihi. Gikan sa imong pagpainom te pila ka minuto ni epekto ang EXL Makabuhay sa imong anak? Pero ingno nato sir nga 5 minutes or ingana. Wow, grabe. Opo. Kung kinsa kay ngalan sa imong anak ma'am? Cloudstar. Sa tanang naminaw karon, i-try ang EXL Makabuhay Plus. I-try ninyo. Kami karon Makabuhay family na okay na experience ang gani ni sa ko igsuon kay ako apod siyang giingnan nga. Nang i-take pod ni nang kay natoy one time nanawag siya init ang lawas. 2 ka adlaw siya absent. Kami ana igsuon
suod man me. Siya ko nang kumusta man ka? Wa lagi katubag sa akong tawag siya. Kapoy kulin ka ng lain kong lawas ko. Take Makabuhay Plus. Palit ana ng duha ka buok. So palit siya sir, duha iyang gipalit. So to pagkagabi sir iyang gitake. Pagkabuntag naka-duty jud siya gaan iyang lawas. After pila ka minuto pag inom niya ato sir nagbawas siya. Tingdaghan na nga murag toxic niya. Sige siya pangihin ko nga okay ra na nang kay ginarelease to niyang hugaw sa imong lawas niya. Take lang ka og daghang tubig. Daghang salamat sa produkto nga EXL Makabuhay Plus. I-try jud ninyo pati sa inyong kaugalingon. Mabilib ninyo okay ni nga produkto. Makabuhay. Balik og parenta dinhi sa tong programa nga dalit kinato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Well, atong hisgutan ang bahin sa metrorrhagia, kumon nga ginatawag nga intermenstrual bleeding o sa vaginal bleeding nga mahitabo sa irregular nga interval sa pagdugo. Samtang ang dugo nagikan sa uterus ug mahitabo kini ato sa menstruation, ang bleeding wala nagrepresenta sa normal period. Dunay pipila ka mga hinungdan sa metrorrhagia, pila niini harmless. Ang ubang kaso, ang metrorrhagia timailhan sa mas pang seryosong kondisyon. O kung ang bleeding mahitabo sa wala gi-expect nga time frame sa menstrual cycle, usay ginaingon ni siya nga abnormal o dysfunctional uterine bleeding. Ang uban kinsa regular nga mag-menstruate makasinati og light bleeding o spotting sa enterocycle niini ilibina sa ovulation. Sa ingon niini nga kaso, ang mga sintomas sama sa mild discomfort ug spotting sa mid-cycle dili na unusual. Dunay mahigayon nga ang bleeding sama sa nga nagsunod og pattern ug ma-feel nga murag nagka-second period sa laing panahon atol gihapon sa monthly period nimo. Mamahimong wala kaayoy sakit kung magdugo o makasinati o cramps ug ubang sintomas sama sa pagdako sa puso ug tingan. Mamahimong hinungdan sa metrorrhagia maong hormonal changes ug lakip na ang menopause, stress, birth control and medications, malnutrition, fertility treatments ug ubang health conditions. Ang metrorrhagia masinati sa usa ka babae kung aduna kini uterine inflammation, cervical inflammation, vaginal inflammation, Philbin inflammatory disease ug sexually transmitted infections ug lakip na ang adenomyosis ug ovarian cyst ug uban pa. So ang unexpected vaginal bleeding o spotting mamahimosab nga early signs sa pagbuntis. Ang pagtambal sa metrorrhagia ang specific nga iyang hinungdan hasta na ang individual needs sa pasyente. Lifestyle changes, hormonal therapy, dilation, and lakip na ang periwinkle flower o kining chichirika dunay tonic content, astringent, septic, ug anti-hypertensive, vasodilatory ug diuretic properties nga mamahimong gamiton sa pagtambal sa grabing menstrual bleeding. Ang dahon ini mamahimong ihumol sa tubig o ipainom ngadto sa pasyente. Ug mas nindot pa gayud aron himsog ang atong lawas, Mutumar og EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement adlaw-adlaw. Para sa mga dugang kasayuran bahin sa EXL Makabuhay Capsule, tawagi ang numerong 0917-728-1434. Ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement mapalit sa mga butika diha sa inyuhang dapit. Syempre, una kumubiya, usa na usab kabuluwanong pulong atong hinumduman kinutlog gikan sa unang sulat ni Pablo nga apostol ngadto ni Timoteo kapitulo 3 bersikulo 3. Kay sila nga maayong gamit sa katungdanan sa usa ka diakono, nagpalit ngadto sa ilang mga kaugalingon ug usa ka maayong ang sa pag-uswag niini ug dakong kaisog diha sa pagtuo nga anaa ni Kristo Jesus. Dili kumpleto nga atong adlaw ug ang tuang kinabuhi kun wala ang Dios atong kasing-kasing. Hangtod sa sunod higayon, kini si Ate Ging mo ingon kaninyo daghang salamat ug padayon sa pagpaminaw dinhi sa atong programa dalit kanato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Buhay at makulay ang buhay sa EXL Makabuhay. Alang sa inyong mga pangutana, text o tawag sa 0917-728-1434, sa 0917-728-1434. EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Sigurado o garantisado. Mapalit sa pinakadool nga butika o drugstore sa inyong lugar.